Choose Mandawi. May kampanya karon sa Mandawi Investment Promotions Action Center kon MIPTAC nga mo paila-ila sa mga produkto o delikasis nga ginama mismo sa taga-dakbayan sa Mandawi. Ang report ni Nico Serino. Kini ang gihimong pagpangandam sa taga-dakbayan sa Mandawi sa buksan nga food park karong gabi. Mato ni Christian Mar Cabahog, Executive Director sa MIPTAC, nga 36 ka mga booth ang musalmot sa food park nga ablihan karong gabi. Iyang gipasabot, kadaghanan niini baligyan og mga delicacies nga tatak Mandawi sama sa bibingka. We have 36 ka mga enterprises, 36 ka mga booth. A part ana niya is a majority will be tatak Mandawi enterprises. Samtang kabahin sa plano sa Mandawi Investment Tourism Promotions Action Center ang pagbaligya sa mga tatak Mandawi products sa gawas sa nasod. Usa niini ang lamian og sikat nga tatak Mandawi product nga bibingka sa Mandawi. Sa pagkakaroon, matod ni Cabahog nga mabaligya lang ang bibingka sa Mandawi sa silingang mga nasod sa Asia. Apan tumong nila, mahatagan og taas nga panahon nga mapabilin ang kapresko sa bibingka aron mamahimo kining mabaligya sa Europe ug sa ubang bahin sa gawas sa nasod. We wanted to increase that shelf life. So by partnering with DOST, the technology is there to vacuum seal the bibingka para at least ma-increase na to siya at least 90 days or 3 months. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.